Bayad ani Jo kung makahurot mi ko klapo ani kanang kining balot dili ni diri buak ari siyang agtang. O kana. Sige. Unya mga idol, iyan yung bukon ang balot pa idol, pinaagi siyang agtang. Ano hindi kag balot? Biko, ako'y bayad balot. Ako'y bayad sa balot. Napo kabok akong librehon nimo. Pero ang kanang napo ka balot, ang pag-ukab nimo sa kuan, ang pag-ukab nimo sa kining bayanan ba, ipaka dili dukdok nimo dire. Dili nimo idukdok dia. Ari sa agtang. Ari sa agtang ba? So, ako'y bayad ani Jo kung makahurot mi ko klapo ani kanang kining balot, dili ni dire buak. Ari siyang agtang. O kana. Sige. Oh. Stingay lang. Okay mga idol, naanasan mi diri na nga o dabod big balot. Ato migo mga idol, pagkadungog diya sa atong kondisyon na grabe ng lingaw-lingaw. Di ba kaya ang balot ipabuak sa ulo? Ni aksyon na pong kabalaka. Idol. Usa? Idol. Unya mga idol, gisampit mi sa mong followers. Ikaw. Oh, what yun? Disengi ba? Edit. Edit eh. Edit eh. Unya mga idol, iyan yung bukon ang balot pa idol, pinaagi siyang agtang. Oh, like diretso. Oh, tanawa ninyo ha. Hasta kihiyang ulo. Atong amigo. Pero ang problema mga idol, grabing inita. Porte inita pa ba? Oh, tanawa ha, tanawa. Oh. Lagi hoyap. Porte lagi inita, nagingon bitan ako ninyo mga idol. Porte inita ning balot sa atong amigo. Pag ning haon, amo maning gisuong sa ilang balay kay porte paghuap ang haon ba. Porte lamian ng mga idol. Ano mo kun matilawan ni God ang balot nga. Porte lamia kung bagong haon. Pero atong problema amigo, porte inita. Tanawa, nagsigig huyop-huyop ang mananap. Kupaging na mga idol, kay porte magiginita tinura o. Tanawa ra. Inita. Grabe. Pay kay amigo. Init. Hindi mahikap, hindi mo pa sumabaw. Tungod sa kainit sa balot mga idol, lang itag pay-pay. Grabe initay lang. Ingon bitaw ko ninyo. Grabe inita ning balota. Pagunghaon ba? Lami jud kain ning balot mga idol. Basta pagunghaon. Grabe kinig tustansya. Oy, tustansya ba? Tungod ning balot mga idol, mauna na naghan ang singod sa kadlawon. Oo, grabe mamdag siya pul basta mga kaog balot. Pero kining atong amigo mga idol, wala gini mahimo. Usa pa may singod sa kadlawon ani mga idol nga dili naman mo barog. Gahi pa lang ubo. Ug paghangad na ko idol dahil nagtamak-tamak dito sa babaw. Iya ko nung bunalan si Migo Kulapo. Ako lang gihangyo mga idol nga kung madalang yung istorya ato ng istoryahon. Maoto, nakumbinsin ako mga idol, linaog mga idol. Linaog atong amigo. Mga do. Kami anak. Birthday na ko, sir. Happy birthday Jo. Selamat. Birthday, Jojo. Oy, happy birthday. Oh, happy birthday ko Jo. Mauto nga pagkakita ni Migo Kulapo mga idol nga nag-green horse, ni kanta din siya og happy birthday to you. Kamang og ini atong amigo ba nga tanlas to kayo nang iyang gibit-bit ba. Marukoy gyud. Ini kayo niya ko. Pandong. Kaurot. Katihon daw ni. Samtang sigig supsop atong amigo mga idol, siging likramo. Unya nakahukom si Jojo mga idol, iyang gipagawas ang inahan sa balot. Tanawa ha, iyang ipasurprise si Migo Kulapo. O mag-close eyes ko no ba, matubang na siya ngari. Dayon magpiyong-piyong. Para nga masurprise ang atong amigo, tanawa ha. Okay, ipagawas na ang inahan sa balot. Mao ni mga idol, surprise! Puti katawa sa mananap. Na-surprise mga idol. Ano birthday na ko, Julay? Ay, Julay. Sus, nagsatuhan na eh. Mari ka, Migo. Birthday Jojo, mari ka. Ano ko na to? Di. Kung dadon di kaya, ako may imbitar. Oh. Wala, wala na gusto. Lala. Asam to.
asa. Dagan kay yaon pa siya. Naya mo yaon ni yaon ron. Oh, la. Man, naya mo yaon. La. Yaon naman eh. Basta lamiya sa itik oh. Ha? Tara ka? Pagkahibaw sa inahan sa balot mga idol nga giplanuhan siyang gihawon. Unya si Migo Kulapo mga idol lagardart ang matatanaw sa inahan sa balot. Ni karatil dagan in taon ang inahan sa balot. Portingad loka. Kay ni dagan namang inahan sa balot mga idol. Ang balot na lang sigian yung kit-kit. O, permisya at mga idol. Inigo kay sa 3 points lang hamoy pang mananap. Nakulangan. Klaro kayo ba? Naglilili pa. Mautong gipunan na lang na mo mga idol. Among gitagaan o. Pero kondisyon, ipabuwak sa ulo gihapon. Kapay-pay-pay, di ba? Tungod sa kainit sa balot mga idol, nangitag paypay. Na yung mga bata mga idol, itanaw ni Migo Kulapo pero di sila kaharong nahadlok yung tao ng mga bata mga idol. Oy, tanawa ninyo ha? Nidaga na mga bata. Hala, nahadlok ni Migo Kulapo. Ning tungura mga idol, iyagi ko nung tinudon mga idol nga ang balot bukon siyang agtang. Tanawa ninyo ha? Ay mo pamilok mga idol, tanawa ha? Oh, tanawa. Op! Sos! Naong rin ang usog! Huwag ka buwag sa balot mga idol! Naong rin ang usog! Porting inita man po god! Magliso ng gunit ato amigo! Mao to mga idol! Gitsag 3 points! Yapon mga idol! Oh! Gitsag! Grabe 3 points! Ay! Anan po kasi mga 3 points! Oh, dapat 3 points! Another 3 points! Grabing pinaslakay mga idol! Oh! MVP ato amigo! Pero ang resulta... Ano na ito? Papa ito. Puwerte loya sa to amigo mga idol. Kaya nakapanglimpyo. Nga ay.